Sige, maayong adlaw na usab mga higala, mga igsuon, o padayon na usab kita sa atong pagtuon sa series nga atong paghisgutan sa pagtuuan mi. O nga atong paghisgutan karon may tungod sa na usab ka tawo nga nahimo nga naila ug nahimo nga maayo ang iyang testigos tungod sa iyang pagtuo. Dili man pinaagi sa iyang binuhatan, apan pinaagi sa pagtuo niya nga naglaom siya sa mga butang nga dili niya makita ug nagtuo siya nga ang tanan niya gisaad sa Dios kaniya, maangkon gid niya kay nagtuo siya nga ang Ginoo kasaligan man ug mutuman sa tanan nga iyang gisulti. Ang atong paghisgutan karon diya kita sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa 19. Na dinhi sa Hebreo kapitulo 11 nahibaw-an na nato ang daghan nga mga atong gihisgutan nga makapahimuot ra sa Dios ang mga tawo kung mutuo sila kaniya. Kay wala man gilain niya makapahimuot sa Dios kung dili maulamang ang pagtuo. Maulamang ang pagtuo mo'y makapahimuot sa Dios. Naibaluan usab nato nga mamatarong ra ang tao pinaagi sa pagtuo. Dili pinaagi sa mga binuhatan nga gabuhaton nato matag adlaw, apan mamatarong ra kita pinaagi sa atong pagtuo. Naibaluan usab nato nga mahaluwas ra ang tao pinaagi sa pagtuo. Walay lain makaadto ta sa Dios nga Amahan pinaagi lang kang Hesus. Ug karon nya adlaw magtuon kita may tungod sa usa ka tawo nga ginganlan og Abraham o Abram. Ang una niya ngalan sa wala pa ilisdi og Abraham. Katingalahan o kahibulungan ang iyang paglakaw uban sa Dios nga bisan kung tigulang na siya uban sa iyang asawa, apan ang tanan naglaom siya sa mga saad nga gihatag sa Dios kaniya. Basahon nato ang Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa 12 para sa pagsugod sa pulong sa Dios nga atong paghisgutan karon. Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa 12. Tungod sa pagtuo si Abraham mituman sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang madawat ingon nga panulundon. Ug siya miadto nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Galakaw si Abraham uyon sa kagustuhan sa Dios nga wala siyang masayod kung asa siya dad-a sa Dios. Tungod sa pagtuo siya mipuyo didto sa yuta sa saad nga daw diha sa laing yuta. Nagpuyo siya sa mga tulda uban kang Isaak ug Jacob nga mga manununod sa maurang saad uban kaniya. Kay siya nagpaabot man niadtong lungsod nga may mga patukuranan nga ang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Tungod sa pagtuo si Sarah gayud nakadawat usab ug gahom sa pagsamkon bisan tuod siya lapas na sa panuigon kay iya manggiisip nga kasaligan kadtong naghimo sa saad busa gikan sa usa ka tawo kaniya nga sama ra sa patay na kay tigulang na ug dili na makahimo ug mga anak nga para nga mudaghan ang iyang kaliwatan busa pakasusama nga patay na. Misanay ang mga kaliwatan nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan nga ingon sa dili maisip nga bala sa kabaybayunan. Si Abraham usa nga taga-Ur nga didto dapit sa nasod nga Iraq nga layo kaayo gikan sa Israel. Kung atong makita kining mapa nga ilang giagian gikan siya sa Ur moabot sa Haran hangtod nga nakaabot sa Kanaan ug daghan pa ang nangahitabo sa kinabuhi ni Abraham hangtod nga nakaabot siya sa Kanaan. Ug nagpuyo si Abraham sa kalibutan mga 2,000 ka tuig pagkahuman buhata sa Dios ang kalibutan ug mga 2,000 ka tuig sa wala pa magpakatao si Hesus sa kalibutan. Sa ato pa dinhi siya sa taliwala. Dili ba diha sa karaang mga panahon sa panahon nilang Adan, nilang Abel ug nilang Inok hangtod sa lunop nakasduol sa Dios ang si bisan kinsa basta mutuo
kaniya. Busa nakaduol sa Dios ug naluwas si Abel, naluwas si Enoch ug uban pa gayud nga mga tawo kay mituo man silang tanan sa Dios ug nagduol sila. Apan pag-abot sa panahon ni Noe, si Noe ra ang nagtuo sa Dios. Busa nagbasol ang Dios nga iyang gibuhat ang mga tao ug iya silang gipuo pinaagi sa lunok. Silang Noe ra ang wala mamatay diya sa lunok, kay nakasakay sila sa arka. Pag naog nilang Noe gikan sa arka, walura sila kabuk nga mga tao nga nabilin diha sa kalibutan ug usara ang ilang pinulungan. Apan paglabay sa panahon, nagsugod na usab pagsupak ang mga kaliwatan ni Noe ngadto sa Dios, hangtod nga gihatagan sila sa Dios sa nagkalaing-laing pinulungan didto sa Babel. Ug gikan sa Babel, mikaylap ang mga tawo ngadto sa kalibutan nga mo'y hinungdan nga nakapugos sila pagtibulaag sa tibuok kalibutan tungod sa paglibog kanila sa Dios nga gihatagan sila og lain-lain nga pinulungan. Ug gikan adto nga panahon, aduna gihapoy mga tawo nga mituo sa Dios, apan ang kadaghanan nagsunod ra nilang Satanas ug nagampo sa mga Dios nga gitudlo nilang Satanas nga didto nga panahona kamulo pa sila gakalibog. Unya tungod kay talagsa ang tawo nga nagtuo sa Dios, nagdesisyon ang Dios nga aduna siya pilion nga usa ka tawo gikan sa tanang mga tawo ug buhaton sa Dios nga espesyal nga nasod ug espesyal nga katawhan. Ug gikan niini nga nasod mutungha ang manluluwas diha sa kalibutan. Ug ang tawo nga gipili sa Dios aron mahimo nga espesyal nga nasod ug espesyal nga katawhan mao si Abraham, nga Abram ang una niya nga ngalan. Si Abraham taga Iraq ug gaampo ang mga taga Iraq ug mga Dios. Apil ang amahan ang mga igsuon ni Abraham. Busa maoy gidak-an ni Abraham ang mga Dios nga samag gihapon sa iyang mga kauban sa Ur nga sakop sa Iraq. Base nakaapil gani si Abraham sa pagampo sa mga Dios. Wala kita masayod tungod kay ang nakapalibot sa iya tanan man gaampo sa mga Dios. Ug sa pagpili sa Dios kang Abraham, daan nakadesisyon ang Dios nga gikan sa pamilya ni Abraham mutungha ang manluluwas sa iya lugar nga kaliwatan. Diha niya ipaagi ang manluluwas nga daan niyang gisaad sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva nga naay magantos ug maoy muluwas sa tanan nga mga mutuo kaniya. Ug karon dinhi sa kaliwatan ni Abraham mutungha kini nga manluluwas. Ug sa iyang pagpili kang Abraham, dili man batan-on si Abraham kay mga 70 na katuig ang iyang edad, sato pag katigulang na. Mao kini ang pagpilia kang Abraham ug buhaton sa Dios kung unsa ang iyang tuyo pinaagi sa kinabuhi ni Abraham. Napangutana, ngano kahang gipili sa Dios si Abraham? Unsay rason, unsay tumong? Mas maayo ba si Abraham o mas matarong kaysa iyang mga kauban? Unsa kahay tumong sa Dios nganong labaw sa tanan nga mga tawo niini nga panahona si Abraham mao'y iyang gipili ug gani 70 na ang iyang edad. Nabasahon nato ang Roma kapitulo 4 bersikulo 2 ug 3 para masusi nato kung unsa ang tuyo sa Dios ug unsa ang hinungdan nganong gipili siya sa Dios. Matud pa niini, kay kun si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang mga binuhatan, aduna unta siya ikapasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Sa ato pa, si Abraham wala pilia sa Dios, wala matarungana sa Dios pinaagi sa iyang mga binuhatan, kay kung maupa nanaaman siya ay makapasigarbo apan dili man sa atubangan sa Dios. Kay
unsa may giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip alang kaniya ingon nga pagkamatarong. Sa ato pa, si Abraham na matarong pinaagi lang sa pagtuo ngadto sa Dios. Nagpakita ang Dios kang Abraham ug mituo si Abraham kaniya. Busa gimatarong sa Dios ug wala mahimong matarong si Abraham tungod sa iyang mga binuhatan. Apan gimatarong sa Dios tungod ra sa pagtuo ni Abraham kaniya. Una, ang pagtuo ay siya gimatarong. Ang pagkamatarong sa mga tao tungod sa ilang pagtuo sa Dios. Ug sulod sa tanang panahon, ang pagkamatarong pinaagira sa pagtuo. Wala tay mabuhat nga bisan gamay na lang o dako ba nga butang para nga mahimutang matarong at tubangan sa Dios. Busa wala kitay makapasigarbo sama sa kahimtang ni Abraham. Wala gay tao bisan usa na lang nga nahimo nga matarong pinaagi sa iyang mga binuhatan. Sa ato pa, sa wala pa matarungana sa Dios si Abraham, sama ra si Abraham sa iyang mga kauban sa Ur. Nga gaampo sa mga Dios-Dios, nga nahimulagikan sa Dios ug impierno ang iyang gapadulungan. Kung dili ang manluluwas, wala siya mahimo. Balik kita sa pagbasa sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 13 hangtod sa 16, ug atong diskubrihon pagid ang uban niya kahimtang ni Abraham. Diha sa pagtuo, kini silang tanan nangamatay, nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Apan gikan sa layo, sila makakita niini og nahinangop ug miila nga sila dumuduong og mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Kinsa nga kini silang tanan? Si Abel, si Enoch, si Noe, si Abraham, si Moises, ug daghan pa. Kini silang tanan wala man makadawat sa gisaad sa Dios kanila kay nangamatay na sila. Apan sila naghinangop og miila nga sila mga dumudong ug langyaw lang dinhi sa kalibutan. Kining kalibutan dili man insakto nila nga pinuy-anan. Kay ang mga tao nga magsulti sa ingon nagpadayag nga sila nangita sa ilang yutang puloy-anan. Kung maupay ilang gihuna-huna ang yuta nga ilang gigikanan, sila mo'y kahigayunan paunta sa pagbalik. Naapay panahon nga mubalik sila sa ilang mga yuta nga ilang gibiyaan kung maupa ang ilang gihuna-huna kining yuta nga ilang gapuy-an. Apan dili, mas nangandoy sila sa yuta nga angayan niya gapuy-an nga dili ni mao nga kalibutan. Apan ang tinuod mao nga ang ilang gitinguha ang usa ka labaw pa ka maayong yuta. Labaw pa niini nga kalibutan nga sa ato pa langit nun. Tungod ni ana ang Dios dili maulaw nga ang kunon nga ilang Dios kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Kini silang tanan nangamatay diha sa pagtuo ug kini silang tanan nga diha sa pagtuo ang Dios dili man maulaw nga tawgo ni Abraham nga Dios niya kay kini nga Dios nakaandam naman og lungsod alang kanila. Sa ato pa gikan niini nga Hebreo daghan ang gipahibalo sa Dios kang Abraham. Naluwas si Abraham tungod sa pagtuo. Busa klaro nga mitugid si Abraham kang Hesus kay atong nahimbawan nga ayha ra maluwas ang tao kun mutuo kang Hesus, walay lain nga paagi. Gihinangop ni Abraham si Hesus apan wala niya makita ang pag-abot ni Hesus sa kalibutan. Kay namatay sa wala pa moabot si Hesus sa kalibutan. Apan gihinangop ni Abraham si Hesus gikan sa layo, gipangandoy niya, gidawat niya nga moabot gid kini nga manluluwas. Nakabalo si Abraham nga langyaw ra dinhi sa kalibutan.
langyaw dumuduong estranyo nga sa ato pa ang insakto niyang pinuy-anan dili mao kini nga kalibutan apan mao ang langit nung nasod nga gisaad sa Dios kaniya. Ang gipangandoy ni Abraham ug ang iyang gihinangup mao ang langit nun nga nasod, ang balaan nga nasod, ang mas nindot ug mas labaw ka maayo nga nasod. Ug tungod nga naluwas si Abraham, wala maulaw ang Dios sa pagngalan sa iyang kaugalingon nga Dios ni Abraham, ug misulti pagayid ang Dios nga aduna siya giandam nga syudad lungsod alang kang Abraham. Daan man siya nakaandam. Magtotoo man si Abraham sa Dios ug sa manluluwas, panwala niya madawat ang mga gisaad kaniya sa dinhi pa siya sa kalibutan. Namatay siya nga wala pa niya madawat ang mga gisaad. Unsa pa ang uban nga gipasabot sa Dios kang Abraham ug unsa ang mga ebidensya nga nagtuo si Abraham kaniya? Ato kining diskubrihon ug maklaro nato kung unsa gyud ang pagtuo ni Abraham. Balik kita sa pagbasa sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa 12. Tungod sa pagtuo, si Abraham mituman sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang madawat ingon niya panulundon. Ug siya miadto nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Naglakaw siya uban sa gusto ug giya sa Dios kung asa siya dadun. Tungod sa pagtuo siya mipuyo didto sa yuta sa saad nga daw diha sa laing yuta. Nagpuyo siya sa mga tulda uban kang Isaak ug Hakob nga mga manununod sa maurang saad uban kaniya. Kay siya nagpaabot man ni adtong lungsod nga may mga patukuranan nga ang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Tungod sa pagtuo si Sarah gayud nakadawat usab og gahom sa pagsamkon bisan tuod siya lapas na sa panuigon. Nagminupos na ug dili na angayan niya makaanak pa. Apan naburos siya, natuman kung unsa ang saad sa Dios kaniya. Kay iya man giisip nga kasaligan kadtong naghimo sa saad. Musagikan sa usa ka tawo, kaniya nga samara sa patay na, ay di na lagi makahimo, tigulang na, murag patay na. Apan, misanay ang mga kaliwatan nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug nga ingon sa dili maisip nga balas sa kabaybayunan. Ang una, gaampo si Abraham sa mga Diyos-Diyos. Muy una niya nga kahimtang dito sa Ur. Uban sa iyang pamilya, apan nagpakita ang Dios kaniya ug iyang gisultihan si Abraham nga mopahawa gikan sa iyang mga nasod, biyaan ang iyang mga kaparintihan, ang iyang amahan, ang iyang pamilya ug tanan nga iyang naandan, biyaan niya ug mulakaw paingon sa nasod nga ipakita sa Dios kaniya. Ug mituman si Abraham. Mituo si Abraham sa Dios, busa migikan paingon sa yuta nga gihatag kaniya sa Dios ug wala gani makabalo. Wala masayod si Abraham kung asa gapaingon. Iyang gibiyaan ang iyang yuta sa Ur. Ang tanan nga iyang naandan didto gibiyaan niya ug ang iyang mga kauban. Ug nahimo si Abraham nga langyaw didto sa Kanaan ug nagpuyo diha sa mga tulda uban sa iyang anak nga si Isaak ug sa iyang apo nga si Hakob. Wala makabalay si Abraham sa insakto nga balay sama sa atong gapuy-an. Ang iyang balay tulda o kung atong mahinumduman kining tulda mabungkag-bungkag. Kung asa sila dala dito na sad nila tukuron ug moy kahimtang ni Abraham. Lisod kay kini nga kahimtang. Kung atong masusi na asay mga mananap, na asay mga kahayupan,
apan wala siya makabalay nga sama sa atong balay. Ug bisan kung nahimbaw-an ni Abraham nga adunay ipapanunod kaniya sa Dios nga kalibutanon nga yuta, mas mahal alang kang Abraham ang langit nun nga syudad nga gabuhaton mismo sa Dios alang kaniya ug sa tanan nga mihinangop ug sa tanan nga nagtuo kaniya. Mga ebidensya kini mga igsuon nga gihurot ni Abraham ang iyang pagtuo ngadto sa Dios. Ang gatuo sa Dios naagay makita nga bunga diha sa iyang kinabuhi. Naay resulta nga makita o ebidensya nga gatuo siya sa Dios. Unya, tigulang nakaayo si Abraham ug nagminupos na ang iyang asawa. Apan giingnan sila sa Dios nga manganak sila ug ang ilang ianak mahimong dako nga katawhan ug gikan kaniya mutungha ang manluluwas. Nga atong mabasa da sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3, mao kini ang pagpakisulti sa Dios ngadto kang Abraham. Lisod unta kini nga tuuhan alang nilang Abraham nga tigulang na baya si Sarah. Si Abraham mao gihapon nagminupos na ang iyang asawa ug lawas ni Abraham gakatigulang na usab nga mura nagpatay. Apan nakatuo silang duha sa dili nila makita. Galauman nila nga ang gisulti sa Dios tumanon gyud niya sa insakto nga panahon. Mga igsuon, ang mga magtutuo sa Dios gatuo ngadto sa mga wala nila makita. Ato kining balik-balikon ug hunahunaon nga ang pagtuo dili man sama sa gahununaon dinhi sa kalibutan nga gaayha ka mutuo kung imong makita. Apan ang pagtuo nga insakto nga sama sa pagtuo ni Abel, pagtuo ni Enoch, ni Noe, ni Abraham, gatuo ka sa mga butang nga wala nimo makita. Bahin nilang Abraham, mituo sila sa wala nila makita nga yuta. Sa wala nila makita nga kaliwatan nga mahimong dakong nasod, sa wala nila makita nga manluluwas ug sa wala nila makita nga langit nung syudad, basta na matud-an pag-ayo si Abraham sa tanan gayud nga giingon sa Dios kaniya. Ug ang mga binuhatan ni Abraham bunga lang sa iyang pagtuo. Galakaw si Abraham diha sa pagtuo ug galaom sa mga butang nga wala niya makita. Gibiyaan gani niya ang iyang mga kauban sa Ur ug ang tanan nila nga mga Dios-Dios kay maoy iyang gipapuno ang Dios diha sa iyang kasing-kasing. Puno ang kasing-kasing ni Abraham sa pagtuo sa Dios ug kun unsa ang gusto sa Dios mao iyang gibuhaton. Kita mga igsoon aduna usab kitay pakasusama kang Abraham. Sa una, nagpakita ang Dios kanato pinaagi sa iyang pulong. Sa panahon niya gaampo pa kita sa atong mga Dios-Dios. Daghan ang atong mga Dios-Dios, diba? Klase-klase. Ug atong giundangan ang atong mga Dios-Dios ug mituo kita kang Hesus nga wala nato makita. Gibiyaan nato ang pagampo sa mga taga-Baliti, sa mga taga-Busay, ug bisan asa pa nga mga Dios-Dios. Gibiyaan nato ug nagtuo kita kang Hesus nga mo'y insakto bisan wala nato makita. Gahulat usab kita sa langit nun nga syudad ug nasod ug lungsod ug sa daghan pagayud nga gisaad kanato ni Hesus. Gatuo kita mga igsuon sama ni Abraham sa wala nato makita. Ug makapahimuot kini nga pagtuo sa Dios. Makapahimuot kaniya, ikalipay niya kini nga pagtuo nga maoy atong ikinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug bahin nilang Abraham, atong nahimbaw-an nga gimilagruhan sa Dios ang ilang mga lawas ug nagsamkon si Sarah ug nanganak kang Isaac. Ug paglabay sa mga panahon, nahimo ang ilang kaliwat nga daghan gayud kaayo nga dili gani maihap, sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug sama kadaghan sa bala sa kabaybayunan.
Una-una gani si Abraham ug ang iyang asawa tigulang na nakaanak sila usa ug mao kini ang gigamit sa Dios nga midaghan ang ilang mga kaliwatan. Ituman sa Dios ang iyang saad. Bisan kung imposible, apan para sa Dios posible. Ug walay lisod nga dili niya mabuhat sayon para kaniya. Padayon kita pagbasa sa Hebreo Kapitulo 11 ug balik kita sa bersikulo 8 ug 19. Tungod sa pagtuo si Abraham mituman sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang madawat ingon niya panulundon. Ug siya miadto nga wala mahibalo kun asa siya paingon. Tungod sa pagtuo siya mipuyo dito sa yuta sa saad nga daw diha siya sa laing yuta. Nagpuyo siya sa mga tulda uban kang Isaak ug Hakob nga mga manununod sa maurang saad uban kaniya. Kay siya nagpaabot man ni adtong lungsod nga may mga patukuranan nga ang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Mo'y gihinangop. Maoy gilauman ni Abraham nga makapuyo siya ni adtong lungsod o nasod nga mismo ang nagplano, ang nagpanday, ang arkitek, ang engineer, mismo ang Dios. Tungod sa pagtuo si Sarah gayud nakadawat usab ug gahom sa pagsamkon. Bisan tuod siya lapas na sa panuigon, nagminupos na, apan nagtuo siya nga hatagan gid sila sa Dios ug anak. Kay ngano? Kay iya manggiisip nga kasaligan kadtong naghimo sa saad. Busa gikan sa usa ka tawo, kaniya nga sama ra sa patay na, misanay ang mga kaliwatan nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, nga ingon sa dili maisip nga balas sa kabaybayunan. Diha sa pagtuo, kini silang tanan nangamatay nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Apan gikan sa layo sila makakita niini og nahinangop ug miila nga sila mga dumuduong ug mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Mo'y ilang pag-isip sa ilang kaugalingon. Kay ang mga tao nga magsulti sa ingon nagpadayag nga sila nangita sa ilang yutang puloy-anan para sa ila kining kalibutan temporary ug dili maayo nga gapuy-an. Kay kun maupay ilang gihuna-huna ang yuta nga ilang gigikanan, sila mo'y kahigayunan paunta sa pagbalik. Mahimo paunta nila nga mobalik sa yuta nga ilang gibiyaan, apan nagtuo sila nga kining kalibutan langyaw sila mula bayra og ang ilang gipangandoy ang maayong nga nasod o lungsod nga giandam sa Dios para kanila. Apan ang tinuod mao nga ang ilang gitinguha ang usa ka labaw pa ka maayong yuta nga sa ato pa langit nun. Tungod ni ana ang Dios dili maulaw nga ang kunon nga ilang Dios, kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Tungod sa pagtuo si Abraham sa dihang gisulayan siya, mihalad kang Isaak, og siya nakadawat sa mga saad, andam sa paghalad sa iyang bugtong nga anak, nga mahitungod kaniya kinigiingon, pinaagi kang Isaak ang imong mga kaliwat, hatagan og ngalan. Iyang giisip nga ang Dios makahimo pagbanhaw sa mga tao gikan sa mga patay, nga tungod ni ana sa sinambingay nga pagkasulti iyang nadawat pagbalik si Isaak. Kuyaw ang pagtuo ni Abraham bisan ang iyang bugtong niyang anak nga gihatag sa Dios diha sa panahon nga tigulang na siya ug karon nga gisulayan siya nga halad sunugon si Isaak. Miuyon siya ug nagtuo siya nga bisan pa kung mamatay si Isaak, nasayod siya nga makabalik ra, kay makahimo sa pagbanhaw ang Dios sa mga patay.
Nagsaad ang Dios kang Abraham nga mahimo ang iyang kaliwatan nga sama kadaghan sa mga bituon sa langit ug sama kadaghan sa mga balas sa kabaybayunan. Pinaagi kang Isaac ug ang gisaad nga manluluwas mutungha pinaagi sa kaliwatan ni Isaac. Apan miabot ang panahon nga gisugo sa Dios si Abraham sa pagpatay sa iyang anak, isip halad sinunog. Unsaon man sa Dios pagtuman sa iyang mga saad kung patyon si Isaac? Asa magagikan ang katawhan nga iyang gisaad kang Abraham? Wala makabalo si Abraham kung unsay buhaton sa Dios kung mamatay si Isaac. Apan mituo og misandigra pag-ayo diha sa kabubuton sa Dios. Nagtuo si Abraham nga bisan kung mamatay si Isaac, ang Dios makahimo pagbanhaw kaniya. Usa man kung atong ipaatras ang pagbasa ni ini nga Hebreo, may tungod sa nahitabo kang Abraham, giingnan gani niya ang iyang mga sulugoon nga hulat una kamo dinhi, ug kung kami makahuman pagsimba sa Dios mobalik ra kaninyo. Kay nasayod siya nga ang Dios makahimo sa pagbanhaw ug nasayod siya nga si Isaac banhawon man sa Dios. Basta mga igsuon, dako gid ang pagtuo ni Abraham sa Dios. Dako kaayo nga pagtuo. Kinabuhi ni Abraham ang Dios. Ang Dios mo'y iyang tibuok nga kalibutan. Atong naimbawan mga igsuon nga igo ra gisulayan sa Dios si Abraham ug wala niya ipahalad si Isaac kang Abraham. Ug pag-abot sa tukmang panahon, nakaabot ang manluluwas pinaagi sa kaliwatan ni Isaac ug nahimo ang Israel nga dako kaayo nga nasud hangtod karon. Gay balita ay gani karon ang Israel diya sa TV tungod sa gubat sa Gaza nga kamulo paghihapon ug kining tanan nga mga Israelita mga kaliwatan ni Abraham ug ni Isaac nga gikan sa tigulang na gimilagruhan gihatagan og bugtong anak nga mao si Isaac ug karon nahimong dako nga nasud. Kuyaw ang saad sa Dios nga iyang gituman ngadto kanila. Mga igsuon, pangutana kini. Naabay mga panahon nga nakasupak si Abraham sa Dios, unsa ka ang imong tubag? Basin mo yun ka nga wala, pero mga igsuon na ay mga panahon nga nakasupak sa Dios si Abraham. Naay panahon nga nakaadto si Abraham ug si Sarah sa Ehipto. Ug nahadlok si Abraham nga basin patyon sila sa mga Ehiptohanon kay ang iyang asawa gwapa kaayo. Busa gisulti ni Abraham nga iya rang igsuon si Sarah ug dili niya asawa. Ug hapit gani kuhaa sa hari si Sarah aron mahimo niyang asawa. Apan gipahibalo sa Dios ngadto sa hari ang tinuod may tungod kang Sarah nga dili man niya igsuon hinuon asawa ni Abraham. Ug gisilutan sa Dios ang hari busa iyang gibalik si Sarah kang Abraham. Na kung gusto ka masayod may tungod ni ini, kung wala pa ka makabasa diya sa Genesis kapitulo 12 versikulo 10 hangtod sa 20, dayon diya sa kapitulo 20 versikulo 1 hangtod sa 18, daghan kag masayran may tungod ni ini. Ang gibuhat ni Abraham usa kini kadakong sala para sa Dios. Apan sama raman si Abraham kanato mga igsuon. Tao si Abraham nga aduna siya mga kulang ug usahay makasala. Apan gimatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Klaro kaayo mga igsuon nga usahay makasala kita. Apan ang timaan sa tinuod nga magtutuo kang Hesus, ilhon niini ang iyang sala, magbasol, maghinulsol, mubangon ug mulakaw na usab uban sa Dios. Mao ang tinuod nga magtutuo kang Hesus. Dili kay magpatuyang kung karon nakasala ka at tubangan sa Dios, kung karon bagsak ka, kung karon pilyur ka, mupadayon na lang ka ni ana. Pero mas maayo kung mubangon ka. Mga igsuon na ay mga panahon nga pilyur ta.
sama kang Abraham. Kita bagsak nga parehas kaniya. Kung pananglita na ako'y makita nga igsuon nga gaagi ug pagsulay, gusto ta kaingnon. Igsuon, bangon. Ayaw pagpapildi, ayaw pag-atras kay kining kalibutan, gaagi lang ta niini. Giagi ta niini nga kalibutan ug kini nga kalibutan nga atong gapuy-an puno kita sa mga pagsulay. Makalabay ra kini ug dayon makapadayon kapagid sa sunod nga ipatrabaho sa Dios dinhi kanato. Hinumdumi nga ang matag usa kanato naay dako ug tuyo sa Dios. Nganong giluwas ta niya? Nga sama kang Abil, sama kang Inok, sama kang Noe, ug sama man usab kang Abraham. Nga mga brukin kita, mapilyur kita, mabagsak kita, apan mas maayo kung mubangon kita para sa Dios. Ug mutrabaho kita sa kung unsa ang gusto niya nga ipabuhat kanato. Agi sa pagsira sa atong panahon, atong basahon ang may tungod sa paghalad unta kang Isaak. Nganong unta kay wala man siya madayon makahalad, kay naay insakto nga nakahalad. Basahon nato diya sa Genesis kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod sa 19. Last kini nga bersikulo nga atong pagbasahon niini nga atong gisgutan karon. Humani adtong mga hitabua, human nga gianak si Isaak, nagdako nga nagdako, human dayon ni adtong mga hitabua, ug human sa uban nga nahitabo sa kinabuhi ni Abraham, nagsulay ang Dios kang Abraham ug miingon kaniya, Abraham, ug siya miingon, aniya ako. Ug siya miingon, kuhaa karon ang imong anak, ang bugtong nimong anak nga si Isaak nga imong pinalangga, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria, ug didto ihalad siya, ingon nga halad nga sunugon didto sa usa sa mga bukid nga akong isulti kanimo. Moy sugo sa Dios ngadto kang Abraham ang iyang espesyal nga anak, bugto nga anak, ipahalad sa Dios ngadto sa bungtod sa Moria. Busa si Abraham mibangon pagsayo niya nang pagkabuntag ug iyang gisangunan ang iyang asno ug giuban niya ang duha ka batan-ong sulugoon ug si Isaak nga iyang anak. Ug nagbugha siya og kahoy alang sa halad nga sunugon ug mitindog ug miadto sa dapit nga giingon sa Dios kaniya. Sa ikatulo nga adlaw, tulo ka adlaw ang ilang panaw ay sila nakaabot ni adto nga Moria. Giahat ni Abraham ang iyang mga mata ug nakita niya ang dapit didto sa unahan. Ug si Abraham miingon sa iyang mga sulugoon, hulat una kamo dinhi uban sa asno. Ako ug ang bata moadto sa unahan ug musimba didto ug kami mubalik nganhi kaninyo. Kuyaw ang pagtuon ni Abraham, di ba? Ihalad si Isaak, patyon ug sunugon apan dinhi nasayod kita nga ang Dios dili gid magpakyas kaniya. Ug gikuha ni Abraham ang sugnod alang sa halad nga sunugon ug gipapas-an niya kini sa iyang anak ug siya mikuha sa kalayo ug sa punyal ug milakaw silang duha nga nagkuyog. Unya si Isaak misulti kang Abraham nga iyang amahan, amahan ko. Ug siya miingon, aniya ako, anak ko. Ug siya miingon, aniya ang kalayo ug ang sugnod, apan hain man ang nating kerniro alang sa halad nga sunugon. Nangutana si Isaak ngadto siyang amahan kay gapadulong sila ngadto sa dapit nga didto siya ihalad apan wala siya nakita nga karniro para ihalad sunugon. Ug si Abraham miingon, ang Dios maghatag og nating kerniro alang sa halad nga sunugon, anak ko. Busa mipadayon sila sa paglakaw nga nagkuyog. Sa dihang miabot sila sa dapit nga giingon kaniya sa Dios, si Abraham naghimo didto usa ka halaran. O gipahiluna niya pag-ayo ang kahoy, o gigapos niya si Isaak nga iyang anak, o gipahimutang niya siya sa halaran.
sa ibabaw sa sugnod. O gituyod ni Abraham ang iyang kamot, ug gikuha niya ang iyang punyal aron sa pagpatay sa iyang anak. Dili gid siya magduha-duha, patyon niya ang iyang anak sama sa giingon sa Dios nga ihalad ang imong bugtong anak. Apan ang anghel sa Ginoo mitawag kaniya gikan sa kalangitan nga nag-ingon, Abraham, Abraham. Ug siya miingon, aniya ako. Ug siya miingon, ayaw bakyawa ang imong kamot batok sa bata o magbuhat kaniya sa bisan unsa, kay karon akong naila nga ikaw nahadlok sa Dios. Sa nakita nako nga wala ikaw maghikaw sa imong bugtong nga anak, ngari ka nako. Unya giahat ni Abraham ang iyang mga mata ug siya mitan-aw, ug iyang nakita nga sa iyang likod dihay usa ka laking karnero nga ang mga sungay nasangit sa kasampinitan. Ug miadto si Abraham ug gikuha niya ang karnero nga laki ug kini iyang gihalad ingon nga halad nga sunugon puli sa iyang anak. Busa ginganlan ni Abraham kadtong dapita nga ang Ginoo magandam, kay ang Dios naay giandam para kanila nga si Isaac dili man mo insakto nga makahalad. Ingon nga gisulti kini hangtod karon sa bungtod sa Ginoo kini ihatag. Ug ang anghel sa Ginoo nagtawag kang Abraham pag-usab gikan sa langit ug miingon, tungod sa akong kaugalingong nanumpa ako, nag-ingon ang Ginoo nga tungod kay gibuhat nimo kini ug wala ikaw maghikaw kanako sa imong anak, sa imong bugtong nga anak, ikaw panalanginan gayud nako ug akong padaghanon ang imong mga kaliwat sama sa mga bituon sa langit, dili man maihap. Ug ingon sa balas nga anaa sa baybayon sa dagat, dili maihap tungod sa sobra nga kadaghan. Ug ang imong mga kaliwat manag-iya sa ganghaan sa ilang mga kaaway, ug pinaagi sa imong kaliwat ang tanang nasod sa yuta magpanalangin sa ilang kaugalingon, kay gituman manimo ang akong tingog. Busa mibalik si Abraham sa iyang mga sulugoon ug nanindog sila ug nagkuyog padulong sa Beersheba, ug si Abraham mipuyo sa Beersheba. Sa ato pa mao kini ang bersikulo may tungod sa paghalad ni Abraham sa iyang anak. Nasayod si Abraham ug mihinangop miila nga didto nga buntuda muabot ang insakto nga ihalad, nga mao ang manluluwas, nga mao ang magpakamatay, magpaagas sa iyang dugo para sa tanan nga mutuo kaniya. Apil si Abraham gikan sa nahitabo kang Isaac, nalantaw niya, nakita niya nga bisan layo pa inani ang mahitabo sa manluluwas nga mutungha sa kalibutan. Mga igsuon, salamat ug maayong adlaw.